Uli ang tabi sa itong balay. Loh, uy! Saan tawa na ni? Uy! Yun saan yung balay? Yung mo nang padlakan ng balay? Yun saan yung tawa na nga madlak magbalay di iya ha? Isa mo ka? Uy, tag-iya ng balay. Way magbuot ako nang padlakan. Ako nang siradaan. Kay ako tag-iya aning muhon tanan dire. Say muhon. Wa Nga mo kuam ni balay. Taka ra pamadlak da dinay muhang balay na unsan tawanan nyabag tawanan Bayre ni. siya ko kay ako na dihan. Bayre siya ko sa Bayre. O ang muhon rin nga ako aning tanang muhon dire nya. Wa mo kabayad. Pina nakatuig. Wa mo bayad niya kung muhon dire. Nyabag tawanan taka Ako tanan dire. taka magpamadlak sa balay ng bawang ang yawi ana nabilin dito. Padlakan man noon. Kinsam day ka day? Ako si Dato Kadlawon. Ha? Dato Kadlawon. Dato Kadlawon. kadlawon? Oh. Wa ko tulog. Yan unsan tawanan Abot ko diri Kadlawon na wa ko tulog. Hayag na. laron tawanan nganong padlak makadiha nga wa kay authorize ana madlak kag Wa ka kailan Portahan? Wa ka kailan ako ba? wa ko kaila nang dato kadlawon ay. Dato gabi no nailhan ako siguro. Nyabag tawanan Di ni. ka kaabli na imong balay. Ako na nang gisadaan. Laron tawanan ni ay. Bili na. Bayad siya. Diyan ako na bayad. Bayad siya. Ayun tawanan ni. Salig tawanan ay. Tingnan kay oh, wa ka kibaluan eh. No, Someday na, day. Di ba buyong-buyong ka ni. Someday na. Mataog. Isa ka tuway ka ni. Kainom ka ni. Isa ka lado ka ni. Gahe de nga nakaingin ana. Oh, kini. Come on. Oh, Di lugar kam gusto ka ba sinina? Mag-brief na lang ka? di ruga dutlan Ano ana. ba? Di ga dutlan lugar ana. Ya, gusto lang ka mapareha ka ni, mag-brief na lang ka. Buan ni ka og sinina di ang puron. Bisig nagtuo kag di kam dutlan. Bisig na nakainana di kam dutlan. Oh? Mag-anak na naka-permente, di mag-brief na lang ka. Di, wala na kay ano? Bisig di Oh? nagtuo kag di kam dutlan na imong daladala na. Bayar ko. Kay abihan ko na mo puntahan og imo kong bayaran. Kung di ko mo bayaran, di ka na ko. Panuhot ra man Di na siguro di kadulot ni mo na pero na Gusto ko ngayon mo og di ko gahi. bayad. Dito bayad sa kuan. Dito pangayo sa munisipyo kay Bayar ko kay wala ko ikapalit aning mahrut ni. sang Mahrut ni wala ko kay isa nahrut na niya. Wa ko ikapalit. dato Bayar. dato kadlawon pay pangalan. Sang tuhan ng yabag tuhan na ni. Madak ko resyon na. Balik lang rin. Ingay ka niya. Naikan ka rin. Na.